Mayong buntag mga igsoon o ariyan sab kita ni nga taknas ka buntagon nakahimo na sab sa pagmata o nakahimo na sab kita sa pagpadayon sa pagpasalamat sa atong Diyos nga kahon sa matunan. Then nagatugat pa siya nga rin kita nakahimo pa sa pagbangon ni nga taknas ka buntagon o magapadayon kita sa pagpamalandong sa iyang mga pulong nga nasulat sa balahan nga kasulatan. Atong pamalandongan ang nasulat din sa Proverbio Kapitulo 23, versikulo 13, payon ta sa 14. Proverbio Kapitulo 23, versikulo 13, payon ta sa 14. Nalingon, ayaw pagpugni ang pagbadlong gikan sa bata, kaya ang imong kung imong hampakon siya sa bunal siya dili mamatay. Imong paghampakon gayon siya uban sa bunal o maluwas ang iyang kalag gikan sa Sion. Ngayon rin, kung basahan sa pagbalik, ayaw pagpungi ang pagbadlong gikan sa bata. Kay kon imong hampakon siya sa bunal, siya dili mamatay. Imong hampakon siya gayon, imong paghampakon gayon siya uban sa bunal o maluwas ang iyang kalag gikan sa Sion. Nga naman, tungod kay ang iyang mga hiwi nga mga binuhatan, kung ato gali siyang pasagdan ang mao sa kabata sa iyang mga binuhatan, hindi nato siya hatagan sa pagbadlong uban sa bunal, tungod kay murag palangga nimo siya na magtubo siya walay kaugmaon. Naman, tungod kay ang iyang batasan wala maputol o nagapadayon hantod na kini maghatod niya sa kamatayon. Apan kung hampakon nato ang usa ka bata, madin atong korean ang iyang mga batasan dili maayo, ang gingon sa balahan kasulatan nga maluwas nato ang iyang kalag gikan sa Sion. Tungod kay nga naman naputol ang iyang mga hiwi nga mga binuhatan, tungod kay imo man siya nga badlong uban sa bunal. Ay kay bata di mo to kung way bunal. Kung imo lang siyang salti-saltihan, mamayan-mayan, di pa to. Pero kung uban sa bunal, ang sa kabata bahadlok o dili siya mapadayon sa iyang mga binuhatan, tungod kay hadlok man siya. No? Ingon nga ang atong pagbadlong sa kabata, tungod kay bata pa siya. Kapag kung tigulang na siya, dili na nato siya mapanton, tungod kay tigulang naman. Pero kung usa pa siya kabata, mapanton pa hangtod sa iyang pagdako. No? Sama-usab sa atong pagpangalagan ngadto sa Ginoo. Na kung kita nga kasayop-sayop, ang Diyos nag-andam sa bunal halang kanato. No? Sahay, mabadungan kita sa Ginoo o mahatagan kita sa leksyon sa atong kinabuhi. Diin, atong pamalandong diay kita nasayop o kini atong matagang leksyon ng atong kagalingon. Diin, biyaan nato ang mga buhat nga makahatag nato sa impyerno o mapuhon
Ang Diyos din siya gusto nga kita itong pawak ngadto sa kanutan. Gusto siya nga atong madawat kanang kinabuhi nga walay katapusan nga gitagana kanimo, kanako o kanatong tanan. Mayo mo